Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong buntaga sa talagsaon nga kahigayunan makauban nato ang nabantog nga singing priest dinhi sa Sugbo. Pangumustahon nato siya kay murag karong bag-o do na sa ebidensya gi undergo nga health issues. Kumusta naman? Makauban nato mga kapuso si Reverend Father Jonas Mijares OSA. Good morning, Father. Good morning, Nick. Ako'y mangumusta nimo. Salamat bitaw, Nick, pag-invite yun ako. Wag yun ako damhani. Pagtawag yun ninyo nako, sus, wag yun ko na yung mubaliban. Labi nang ikaw ang akong nakakukabildo karong buntaga. Daghan kayong salamat, Father. Murag privilege na ako nga ma-interview ka kay murag ilado na kayo nga pari din sa Sugbo. Kumusta man ro panahon na, Padre? We learned nga murag unsa man to na naigo ka sa COVID-19, Father? Actually, ang naitabog yun ako ato, Nick, nag-suffer jud ko ba og kanang strong symptoms sa COVID. Pero kaluoy ko sa Ginoo, milagrong hitabo sa akong kinabuhi kay pag kuha na ko sa rapid og swab test, gikuhaan ko, negative ang iyang resulta. Unang adlaw gyud ako to, Nick, kanang nawa ang akong imaho ba? Ang two senses nako, ang sense of smell o sense of taste mo nawa nako. Nya worst sa akong case kay ultimong tubig baho para nako. Unya take kog medicine kanang idigwa nako. So grabe ang nahitabo. Na then the following day, sakit akong kalawasan. And then the following day, ang nahitabo nako, galisod na yung kanang ang ginhawa, sense of breathe nako, difficulty of breathe. Ako jutong nagian. So mao tong gidala ko kuan nila sa doktor for rapid test, no. Nya nahitabo, negative siya. Nangayo ko pag-ampo sa akong mga kaila, sa akong mga higala, mga paryente, mga tao nga murag na ipagpakabana nato. And then ang anak ko milagro mo ni tabo, Nick. Ang last nakakontak nako si Tatay Dudong Limchua. Pero dako gyud pagsalig niya. Tatay Dudong is a real good man. So iya kong gi-pray over. Now, while he was praying over me, ang akong imagination yun, Nick, mura ko gatungas og bukid. Nya sa tumoy sa bukid, akong nahimamat ang Divine Mercy. Ang iya kong gisulti, di tumura. It was really the Divine Mercy. Christ good ang mihawis yung mga kamot. From now on, coming from his mouth, from now on, Father, nahimo nang murag healing hands ang naani mo. Umabay, emoji ang giingon. So pag kuha na niya, pag off na mo, few minutes ago, it's like 2 minutes, 3 minutes, bibalik ang akong sense of smell. Sense of taste also. Nasimutan ako ang mangga sa akong katubangan. Unya ang kape sa akong kilid, unya di mga gamay pagkaon. So akong giinom ang kape, gikaon ako ang mangga, gikaon ako ang duty nga pagkaon. Unya kunam ko nakahila ko tungod kay kong Lord. Salamat kayo. Kadi na jud ko makatuabi na ko mauna ni matudas na. Ug katon hitabo pinagi sa gawom sa pag-ampo. Ang gawom sa pag-ampo mao jud nagluwas nako. Wow, pagkanindot unta ma-inspire itong mga viewers. Father, anita sa imong talento, Father, kaya nakuryoso lang mi. Growing up, Father, dihang nadiskubrian nimo nga gifted ka na imong talent sa pagkanta. Unsa man si Father, did you ever dream of becoming a recording artist, a performer before, Father? No, I did not. Ang tao sa amo magud ang pamilya jud na mo hilig kayo music. There are two things nga mo incline ang family namo, which ako dala po na po. One is sports and the other one is music. So sa moingon ko sa bata pa ko di ko gamay pa ko kay hangtod karon nga makita gyud nako kay gamay lagi hapon ko. So, sa bata pa mi kuno na jud mi sa parents nga nakantaw na sa tunga at the age of 5 ako gali nakapatong na kog stage. Mi offer ang among rector nga, how about studying music, Jonas, nga na siya ba? Ko, sige, mo tong eskwela kung conservatory of music that actually ni didto gasugod jud siya ni everything kanang moingon ana sa music concert na because
to be the Conservatory of Music, daghang kag mga opportunities. Kung pangutanon ka na mo unsa kunoy kanta, Father, that would best describe imo gibati karon, Father, o pwede ba kanamo pasampolon sad? Walk on, with hope in your heart, and you never walk alone. Yay! Thank you so much, Father. Murag palaran kay nga imo minggi kantahan karong buntaga. Panapos, Father, in closing, mensahe nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. Walay imposible sa Ginoo, kining mga pagsuway nga miabot sa atong kinabuhi, kining tanan mapakgang ang COVID mapukan kung kitang tanan magkahiusa diha sa atong Ginoo, magamputa. We have to be united in one God. Señor Santo Niño. Daghang salamat, Nico. Daghan yung kayong salamat ninyo. Daghang salamat Chance sa inyo, kapuso, papilin sa mong matarong, sa pagsibya, o sa mga mayong balita, sa iyong pagsilbi, sa mga katauhan, kini usa-usab ninyo kahigayunan o mo ni kini taytayan ninyo sa inyo sa pagserbisyo, saktong pagserbisyo, matinud-anon nga serbisyo ngadto sa atong Ginoo. Thank you so much, Father. Og we're so blessed pod sa imong presensya karong buntaga. Daghang salamat, Reverend Father Jonas Mijares. Daghang salamat ni. Salamat, Father. Alright.